voter registration sulod sa mga mall sa Cagayan de Oro City gipahigayon sa COMELEC pipila ka adlaw una ang September 30 nga deadline. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Pipila ka adlaw una ang deadline sa voter registration karong September 30, 2024. Gidala na sa Commission on Elections sa Cagayan de Oro City ang voter registration sulod sa mga mall sa syudad. Kini aron mas mahamugaway ug mas mapadali ang proseso sa pagparehistro. Sa mga buot magparehistro, kinahanglan lang magpakita og proof of residency kung asa nga barangay nagpuyo, sama na lang sa proof of billing, barangay certificate o usa ka tawo nga magpamatuod nga siya residente sa maong lugar. Among i-deliberate, tanaw namo kung katong i-apply sakto ba ang ilang supporting documents, kung nabay opposition o wala, and then the board will decide by majority vote whether to approve or disapprove a particular application for registration. Dugang pa sa opisyal nga gihugtan ang pagdawat sa mga voter applicant aron malikayan ang flying voters. Kahinumduman nga sa milabayng bulan, may kabat sa kapin 4,000 ka mga voter applicant ang gipangsumunan sa COMELEC tungod sa questionable nga proof of residency. Sumala ni Cagayan de Oro City 1st District Election Officer, Attorney Joel Dexter nagtalon nga wala na extension pa sa deadline sa voter registration. Wala na tayo na-foresee nga na-extension sa voter registration because if you note, October 1 filing na sa COC. So tuloy-tuloy na nato ang atong kuan. Unya na napud tayo ERB hearing on October 14. Gikalipay sab sa mga voter applicant ang pagbalhin sa voter registration site sulod sa mall. Mas dini convenient raman. Dali ra pud ang proseso. Advantage siya karon niya. Napod siya sa place nga plastar. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.